Usa ka pulis nga miyembro sa Explosive Ordnance Division kun EOD sa Lanao del Norte ang patay human na buthan sa ikaduhang IED samtang nagpahigayon og clearing operation sa blast site sa pagpamomba sa tower sa NGCP sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Pasado alauna sa kadlawon adlong Biyernes, diyang gibombahan ang tower sa National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP sa Purok 3, Barangay Pation, Kauswagan, Lanao del Norte. Pagresponde sa Kauswagan Police, naabtan na lang nila ang natumba na nga tower. Nagpahigayon gilayon og reconnaissance operation ang mga miyembro sa Lanao del Norte Explosives Ordnance Division apan kalit lang ang mibusikad ang ikaduhang IED nga ni resulta sa pagkamatay sa usa ka pulis sa EOD team. All the procedures are being done by our EOD personnel. However, may ano lang talaga, medyo disgrasya talaga. Kaya naputukan yung ano. But all the procedure, ginawa po ng ating mga EOD. Nadala pa sa ospital ang pulis apan gideklarang patay na sa mga doktor. Wala pa gipanganlan sa kapulisan ang namatay nga pulis. Sa karon, wala pa kunoy matumbok nga mga responsable ang otoridad. Apan aduna na kunoy mga operasyon nga ilang gihimo aron maila og madakpan ang mga sospek. Samtang gipaniguro sa Lanao del Norte Police Provincial Office nga kontrolado nila ang sitwasyon. Ananasab kuno sa lugar ang team sa NGCP aron nga mabalik gilayon ang supply sa kuryente sa lugar. This is an isolated case and we will see to it that we will maintain the peace and order in the province of Lanao del Norte po. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.